What's up, Super Fam? Super Migo Boy is in the house again. And for today's story, kay wala pag ito kalagay next month pa. So, makaulit po ko malahoy dito po sa mga mag-vlog. So, Super Fam, continue lang ta. Story lang gud ta ba. Super Fam, about aning kanang mga sa uban nga akong nakita ba about anang nakuno mga senyales ka kanang tawo na gusto nimo. Ang una ko nga senyales, ang kanang late na nga mo reply. Na uban nga wala na ganang mo reply, kanang gagmay na lang nga words pa. So para nako lang no, napatugi padugang lang mga napugunot tag 5 signs nga wala ka gusto ang tawo nimo, napugunot 20 signs nga wala ka gusto ang tawo nimo, di ba? Super Fam, daghan man gaingon nga kita nagbuhit ta ng kalibutan na para dili mo place sa uban, di ba? Wala to points na. Wala siya Super Fam, pero mo need jud tang mo place sa usa ka tawo, need man jud tang mo in love, ma fall in love. Sabi maka kuan ba sa usa share po itong maplisan na to. Ano share po itong mapaibgan sa ato ba? Share po itong madama. Yeah. Makadama ka na kung dili pa maka-score lang po ta char. Super Fam, kanang kuan ba kana bang siya mo ato ang mga kanang mithi ba kung sa Tagalog pa, mithi siya ang atong kahinaman nga mahimong karelasyon nato Super Fam, no? And all about ilang mga sinyal mga senyales ko no nga muna siya for me lang no, kung makabati na gani ka ng mga sinyal nga murag mga kada gani mo chat ka dayon mo reply okay kanang letter K ra gyud no ya kay murag. So kung makahalata na gani ka nga wala na siya kanang murag kuan lang ba kanang di naman jud kinahanglang magsinyal magkuan pagsinyalis nga signal nga muna siya kuan mo ang ato lang nga kung kinsa tong tawo nga naay potential na pon kung kinsa tong nagpahatag og halaga sa imuha di mura pud to siyang balikag kuan love kay dili man ka kuan yun na ihatag dito sa sitwasyon goes like this nga naay usa ka tawo in love kay nimo pero imurang gibaliwala imurang giwala siya but katotohanan although tawo man kapuyon lang man sa pagsabot nimo nagana siya panahon nga maluya nimo og sabot di ba to kana siya nga tawhana kung mawala na siya nimo unya mangita kag lain kanang laing tawo wala niya ang imong gikinahanglan katong tawhana nga imong gibiyaan for the wala ra igong rason nang ano ka nangulag ra ka ba. So muna siya giingon nga didto na nimo makita ang kaimportansya ug ang kahalaga sa usa ka tawo nga imong gi-ignore, di ba? Muna siya Super Fam nga kun once gani nga anay tawo nga ma-in love nimo, kun muna yung signal, ako na signal ba nga kani siya murag natay ko ani murag natay advantage ani niya. Pero di lang advantage nga lain ha, negative kana positive nga. Kani siya murag kining tawana kin bayhana makakuan ko anis future namong duha. Makaplano man ni dili na yung dito das mag Super Fam no, dili na makamanginag kuan di na makamanag mo mga 5 signs nga masinyalis nga di gusto na tao ang imuhang nga puntura o gimuhang tumong kana tao pong naay kuan mo kanang ay kredibilidad ba nga mukuan po nimo mudawat sa pagkatao kung sa kadiha bisan na ka simple lang ka dili pa simple nga way ligo ha kay mo ang kag simple kanang simple lang uban kay yung simple nga literal wala ang ligo-ligo anay panot brush so mo lang na mura sa Super Fam ako i-share ninyo ni ining adlaw na yung kadlawo naman jud og mura to siya Super Fam og salamat and thank you.